Budbud. Dog style. Doggy style. Hotel. Magtuwad. 6. Lo. Pwede ba ti ka makuha kinig February 14? Actually, nakoy ka ng class ay ana. So, after sa akong class ana, muli na siguro ko. Kay Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. bagramagod kay maninda tatagbuwak ma. Raman. Okay, sige, next question. Kung makauyab ka, taas or mubo? Pwede both. Okay. Unsa importante sa duha, dila or kamot? Kamot. Pamainit ka, unsay gananin mo makanon? Bingka or budbud? Budbud. Nga naman. Lami. Lami. Kita sa pastok, okay ra pastok? Gwapo o butan? Botan. Taas o mubo? Both. Hotel o balay? Balay. Money or sex? Money. Tiyanak o anak? Anak. Buwak o buwak? Buwak. Ganahan nga posisyon? Lugog. Like, matoga na. Ka nang straight. Ikaw dirty minded ka? Saan sa? Posisyon? Straight. Straight. Ito ang question. Salamat kaya. Ganyan tayo panganin mo? Labelia. Kay Labilat. Kay Labilat. Thank you ah. Salamat, thank you. Kung makauyab ka, unsay ganahan nimo, taas or mubo? Alo. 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 Ikaw, taas. Taas. Sige tayo, napatay. Kung mamainit ka, unsay ganahan nimo, kanon, bingka o budbud? Labudbud. Nga naman budbud. Dali, dali. Last, fast talk ha, fast talk. Gwapo o butan? Butan. Taas o mubo? Taas. Hotel o balay? Hotel na lang, kay mahal. Money or sex? Money na lang, eh. Tiyanak o anak? Anak. Buwak o buak? Buwak na lang. Kung makauyab mo, unsang ganahan ninyo, taas o mubo? Taas. Taas, anong taas man? Gawa na kay para nindot sa tanan ba? Di mo daw ang pamilya mo bu. Ama. Unsay importante sa duha, dila o kamot? Lo. Kamot. Anong kamot man? Kay para nagamit ko po. Ah, mausad no? Mamainit mo, unsa may ganahan ninyo? Kanon, bingka o budbud? Budbud. Anong budbud man? Lami man siya kuya pare sa mainit. Ah, so budbud mong upat. Oh. Anong ganahan kay mong budbud? Lami man. Pasasaon ta magpasto kay upat man mo. Kinahanglan paspas kay ang tubag ha. So, gion na. Gwapo o butan? Butan. Taas o mubo? Taas. Hotel o balay? Balay. Tiyanak o anak? Anak. Buwak o buwak? Salamat ganin ni Inday. Kinsay pangalan to Inday? Rich Chris Abarca. Mai. Jenny. Queen. So salamat kayo ninyo sa may interview na to ha. Kung makauyab ka, unsa may gananin mo, taas or mubo? Kuan, basta. Lingkod ko? Yeah, sure. Basta lalaki kay taas niya, basta babae kay mubo. Okay. Unsa importante sa duha, dila or kamot? Dila. Nga naman. Kuan man, kanang nakoy kink sa dila. Okay. Kung mamainit ka, unsa ay ganahan nimo, kanon, bingka or budbud? Bingka. Nga naman. Lami man. Okay, next. Kwanta, fast stop mama. Okay. Gwapo or butan? Butan. Taas o mubo? Taas. Hotel o balay? Balay. Money or sex? Porta. Tiyanak o anak? Tiyanak. Buwak o buwak? Buwak. Ganahan nga posisyon? Doggy style. Doggy style. Ha? Saan sa? Doggy style. Style. Tama, tama. Unsa name ganyo, ma'am? Paula. Paula.
Oh, shout out Paula. Kung makauyab ka, unsay ganahan nimo, taas or mubo? Taas. Kaya naman. Wala, taas man ko ganahan. Kung mamainit ka, unsay ganahan nimo kanon? Bingka or budbud? Ngano man? Bingka, kalami man. Basta ta. Time play. Play. Go. Gwapo or butan? Butan. Taas mubo. Taas. Hotel o balay? Hotel. Money or sex? Money. Tiyanak or anak? Anak. Buwak or buwak? Masa? Buwak or buwak? Buwak. Ganahan nga posisyon? Wala. Dog style. Dog style. Kasi pa nga Great. Shout out sa akong kuya Kinit Arnel Fonseca. Shout out sa akong mama. I love you. Scars, takot na akong masugatan. Mga